Na nakadugay na to vlog. Suna ay may lain na soja yung kuan. Ilaga lagi. Una niyabag na Lami gani ilaga oy, Aslon. Imong naong mura man punag ilaga. Suko ka kaya mo makaliwat. Tagak. Tagak. Tara, kuha, kuha mak. Tara, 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 sugata. Sugata, Mikey. Naigor destin. Bato, bato. Kahoy, kahoy, kahoy. Ay, bunali ba? Kini. Matay naman gid ni. Ikaw no inugdod ako dir aron. Grabe, di ko na mga gilaga mga buwang oh. Ay man lagi kip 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 oh. Nawag tang ilaga. Porma. Mura ra ko gibutang ang ilaga. Suka sukaon ko na siya. Kaon karon nga hapit ng tawa ka kaon. Ko mo lima ka bo. Matay. Ilaga ko no. Ilaga? Matay ang ilaga. Na nakadugay na to vlog. Suna ay may lain na soja yung kuan. Ilaga lagi. Una niyabag na Lami gani ilaga oy, Aslon. Tingting ko no ka. Palit sila ba? Buta. Kuha ko no lagi ng laga. Napuha ko kay gunod oh. Di ka maglaw na puha kay gunod. Ha? Ah, ang kauna siguro eh. Imong naong mura man punag ilaga. Suko ka kaya mo makaliwat. Ito rin balik. Tara, tara, tara. Tara. Bantay mo na, bantay. Tanawan niya. Basin na mo ko niya. Tagak. Tagak. Tara, kuha, kuha mak. Tara, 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 sugata. Sugata, Mikey. Naigor destin. Bato, bato. Kahoy, kahoy, kahoy. Ay, bunali ba? Kini. Sige. Ikaw gunit ya. Tiroy. Nakante. Big hope, big love, big everything. Every life is a big life to be lived. Big hope, big love, big everything. Big hope, big love, big everything. Every life is a big life to be lived. Big hope, big love, big everything. Ah, unsa na steak na? Wala may nagpakita nga giposil kay basig ma-restrict ka sa Facebook. Tara. Ang kanang gikuan nila, gitrabaho nila ron. Di ko makaon na kay allergy ko ana. Pangatol ko. Mga gaon ilaga. Ilaga kita mo ilaga mga gaon ilaga. Pala na mo gipakita gyud sa pagkuha kay ma inton siya ni Facebook. Mga gaon, silian na nato ilaga. Big hope, big love, big everything. Every life is a big life to be lived. Big hope, big love, big everything. Wala ko smudron. Magjok-jok. Ako serious. Grabe, di ay po lagi dulit tibo. Meron mong tagtibo doon isa. Mama mo na duming daw. Tabang nang usa. Awa. Hingawa ka matay ang mura kay glass man anay. Alaga. Ah, suko kayo sa kilaga kay gikuha ang iyang duha ka migo. Gikuha ang iyang duha ka migo. Wala ko na pasmo gi ko no siya samak. Di ako na lang di adje na unsa na kita na kita na samok-samok ka na sa tiburet ay. Sos. Rap migo. Sulan. Matay naman gid ni. Ikaw no inugdod ako dir aron. Lagtan man natong gibuhat. Away si Virgin. Utro pong bagay nga, oh, manang baga oh. Custom da ka tigsugba ka. Ka to, Ze. Kinapaing nga lagi na kin. Katay mo na paglatua eh. Mara na magsigdong ko ye. Baik ko. O gaam luto na. Ang nagluto. Ano ba sa mga mic kay ana, no? Oh, tama na. Dakda mo ko na eh. Bitaw, bitaw, bitaw. Muta na eh. Na, rami oh. Eating na. Tingnan ta nagkaon ng Eh. Ano pa ni? Mata mo ra pog fried chicken ay. Isbag ko na dito ram. Muran mo na diri. Preso. Migo, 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 migo. Kayo. Ah, To ilaga, ilaga kanyang bukid. Nga. Ilaga na ka oy. Nga, lami ay na. Di ba ko naman? Gikumkum. Wala mo inuna. Ilog na. Grabe, nag-ilog sila ga. Naunsa naman na. Nag-ilog sila ga. Pamunlot na, wala naman lang ilaga lagi. Grabe, di ko na mga ilaga mga buwang oh. Ay man lagi kip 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 oh. Nawag tang ilaga. Eh. Ilaga man to. Karne man na. Karne naman eh. Grabe, awa, awa, ga. Ilog. Lang gitupsan kay kumot-kumot ga. Eh. Ilaga mo lami ah. Ano gaw? Sama tong cook stand gaw. Suwag ma. Ah, kani. Hindi ay punhurot sila ilaga. Sabi gitago to ginato ba dito? Baka purmang ilaga eh. Napamadyon, napagunitan. Mo na sa mga kaon ah. Hindi man ako nanglaban. Oh, kana mga kagaon. Hurot yun ang ilaga. Kuwang man. Baka purma eh. O kapurma. Mura ra ko gibutang ang ilaga. Oh, sukaon kuno siya. Kaon karon nga hapit ng tawa ka kaon. Di siya di ko siya makaon gibunlot largong usa ka auto nga oy. Wala ka motor ang ilaga-laga dito kilab oy. Ingon, ingon di mga og ilaga, grabe wa ka purmang ilaga oy. Laga dito. Tanaw na ko matay Nasal mo to ay. Nasal to dito ilaga. Hindi na mo ka ilaga na pero pagkaluto. Pagkaluto. Ah, nindot mo pagkaluto agad kay pagod-pagod ba di mailan. Lamia di no. Lami ang panit. Lami ang panit. Kagum ko masayot na ginaganang gisahot. Sa mga 20 tumbok ba. Gwa na ako giluwa. Tapos, Ako paak na lang ako apil. Sayang na kay di namilit dito. Shout out. So shout out ko diyan ni Chorito og ni Dudong Jonjon kanang Bisaw. gulisaw. Og shout out ko ni Salde Briones Duarte. Og ni Mark Ken Purisima. Og ni Joshua Arnoco. Shout out kay Tio Atan, Tio Jaime, Tio Glone, Tio Ondo. Shout out. Shout out ko ni Tio Dekoy Lipang-Lipang. Shout out ko sa akong idol na si Axel Koyos og si Lidon Koyos. Shout out ni Irene Dada. Shout out ang Paploy Ponce. Shout out ni Mark Ravina. Shout out sa itong mga gaon gyapon sa YouTube. Nigel Imperio. Shout out. Imperio lagi. Nigel Imperio. Shout out. Chavez family from Cantaxon, Candoni, Negros Occidental. Shout out. Bryce Gonzalez from Kapulong. Shout out. Jimboy Bihag. Shout out. Patrick Pinsahon from Bukidnon. Shout out. Oscar Padro Jr. from Iligan City. Shout out. Arvin Remolta. Shout out. Lolo Ibarra from Tacorong City, Sultan Kudarat. Shout out. Abalye. Shout out. Wale Romy. Shout out. From BTB from Mindanao. Shout out. Adrian Kusgafa, aka Bin Laden from Bohol. Shout out. LG Almano. Shout out. Gilbert Vargas. Shout out. Johnny Tibon. Shout out. British family from Panabo City. Shout out. Jaime Diano Jr. from Albuera Leyte. Shout out. Aida Manggoroban. Shout out. Jason Paradero. Shout out. Chima Estrado from Manay Davao Oriental. Shout out. Gigoy Tagbubo. Shout out. Avilla family from Maslog, Danao. Shout out. Lilica Vlogs from Cavite. Shout out. Carmel Naroga from Santo Niño, Inabanga, Bohol. Shout out. Kailing family from Iligan City. Shout out. Iton family from General Santos City. Shout out. Christopher Gutang from Santa Mesa, Manila. Shout out. Edin Turing from Bogo City. Shout out. Manolo family from San Francisco. Francisco. Agusan del Sur. Shout out. Soko family from Anonang Sor, Bugo City. Shout out. Gonzaga family from Anonang Sor, Bugo City. Shout out. Clint Alcomendras from Qatar. Shout out. Rolly family from Valencia, Bukidnon. Shout out. Kenny Jomar Bibi from Misamis Oriental. Shout out. James and Pia family from Tamis din eh. Tamis and Ambo, Tamis ba ni? And Pia family from Quezon City. Shout out. Jan BTV. Shout out. Kapor Boys Vlog from Himuguan Bye-bye Sagay Liti. Shout out. Sagay Negros di eh. Shout out. Minard Garay from Lapu-Lapu City. Shout out. Rick Simim Vlog from El Salvador City. Shout out. Cheryl Bakat from RCBC Tower Makati. Shout out. Janice Luzada from Basak, San Nicolas, Cebu City. Shout out. Eugene Garciano from Camotes Island. Shout out. Rico Rimena from Quezon City. Shout out. Milabo from Putik, Zamboanga City. Shout out. Rosie Abarte. Shout out. Yes family from Leyte. Shout out. Mark Domley from Calapi, Bohol. Shout out. Tarki Zane Villoria from Iligan City. Shout out. Jingjing Restalerador from Ozamis Occidental. Shout out. Elmer Ayuban from Alicia, Bohol. Shout out. Palibino family from Takawayan, Quezon. Shout out. Ronald Anfone from Sibulan Negros Oriental. Shout out. Mark Vincent Ilustri from Marasugan, Davao de Oro. Shout out. Rosales family from Manila City. Shout out. Kenshin Himura from Nabutas Dagat Dagatan. Shout out. Kuno Jad. Shout out. Arginil Katahina from Camotes. Shout out. Diggs Digamo. Shout out. Adrian Kufaga from Bohol. Shout out. Mark Lambon from Sugod Liti. Shout out. Roger Bicura. Shout out. Jennifer Dumale. Shout out. Ughayon and Dayuday family from Escalante Negros. Shout out. Homer Tirinal. Shout out. Aida Mangorohan. Shout out. Nigel Imperio. Shout out. Jason Paradero. Shout out. Ryan Ortiga. Shout out. Sa wapa ma shout out dia, comment lang og otro.